Maayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa tanan. Ang atong ibanghilyo mga igsoon nagahisgot kini duha ka parte. Ang usa ang pagpahimangno ni Ginoong Hesukristo sa mga parasyo nga magbantay kuno ta sa mga parasyo kay tigpagkarong ingnon kay ang tao mga tuon nga tigpagkarong ingnon puno sa pagpamakak. Kining tao mga igsoon nga naa ang tigpakaron ingnon kasagaran makapamakak gid sila kay kini nga kinaiya tig pagpakarong ingnon sa atong sinultihan pasumangil sa ato ni pasumangil sa mga igsoon nagipahimangnuan ang iyang mga disipulo nga magbantay kay ang mga parasiyo tigpagkarong ingnon busa gisulti ni Ginoong Kristo nga walay matago walay tinaguan nga dili mabutyag kay kining klase nga tigpakaron ingnon mga igsoon kuan kini bakak nga ato rang kaugalingon ang kita ray nasayod kay imo ra man kaugalingon nga pasamail ka adi ko karon maingon ko nga di ko masimba karon kay mangutana sila ngano nga maka magsimba busy lagi pero tuara naghigda-higda ra man di ay tigpakarong ingnon na mga igsoon busy ko ngano ka magsimba busy lagi ko ang ko pero dahil nakakita niya tuara dahil dito naghigda-higda o ngano mo magsimba busy lagi ko tuara man dahil nagdala-dala ra man dahil sa iro dahil suroy-suroy o na nga igsoon nga patayanan tigpakarong ingnon kay sud kayo tigpakarong ingnon labi nag kining usa ka tao mga igsoon nga natulog nagpatulog-tulog ba nya imong pukawon gahi gina siya pukawon mga igsoon kay mata man na siya pero tulog kung pukawon mo dali ra na siyang pukawon kay may nga patulog-tulog di ta patulog-tulog mga igsoon kay ang pulong sa Dios nagaingon gyud nga bulahan ang tao nga mamati sa pulong sa Dios busa diri sa atong Ebanghelyo sa ikapitulo 12 kapitulo 12 bersikulo 2 nagaingon diri bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanan tinaguan mabutyag busa sa mata sa Ginoo mga igsoon wala gyud matago bisan unsa pa na imong binuhatan bisan ikaw ray nahibaw ni ana ang Ginoo nahibaw gyud sa tanan walay matago sa Dios bisan pag wa pa nimo buhata aw na ang Ginoo daan busa di kita angay nga wa bitaw kay bawal la Padre Rex Padre Asol nga akong gibuhat bitaw pero ang Ginoo bisan pagtuwa ka sa ilawom yuta kita ka sa Ginoo sa di kita angay manghinambog mga igsoon nga walay nakakita sa atong gibuhat kay ang Dios dako kay mata padayon ta sa kapitulo 3 nagingon diri bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag og bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpang lawak isinggit didto sa atop sa kabalayan mga igsoon bisan unsay ihonghong imo unsa bisan nara sa imong kaugalingon na kay baw ang Ginoo niya na usa sa atong salmo nagaingon diri sa salmo mga igsoon sa salmo 139 bersikulo 7 ngadto sa 8
nagaingon diri mga igsoon, asa ba ako paingon aron mahilayo sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kun musaka ako sa langit, atoa ka didto. Kun muhigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, atoa usab ka didto. Wa gitay lusot mga igsoon. Bisan asa ta paingon, ang Dios na nagabantay kanato. Busa di kita angay nga mingon nga ako nakaibaw din akong sala. Bitaw, pero ang Ginoo tak nakita niya ang tanan nga atong gibuhat, maayo man o dili ni, ug bisan kitara ang nahibalo, ang Dios nasayod sa tanan. Sa ang kita nga maghimo og maayo kay ang Dios magpanalangin kanato. At kaduha nga parte sa atong ebanghelyo mga igsoon, nagaingon sa diri sa atong ebanghelyo sa kapitulo 4, bersikulo 4, sultihan ko kamo mga higala, ayaw kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan walay laing mahimo. Tug-anan ko kamo sa angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mupatay may gahom sa pagtambog ni bisan kinsa ngadto sa impyerno. Gihisgutan diri mga igsoon kung kinsay angay natong kahadlukan. Ang angay natong kahadlukan ang Ginoo. Ang yawa wala na im gahom. Madpanibi siya pangag na di na makadulot ang yawa. Ang himuon lang nila magsamok-samok. Kay nag-ingon sa ebanghelyo, kung nasayod pa lang ang yawa nga si Ginoong Jesucristo nga ilansang sa cross, mooday ang kadaugan. Mutabang ito ang yawa nga dili matay si Ginoong Jesucristo, dili malansang. Mao'y kadaugan ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo, mao atong kadaugan sa ang yawa wa nagigahom. Nara sa atong tumbanan ang yawa kung ato siyang suklan, magpadberek suklan atong yawa kay mudagan siya. Mo gina mga igsoon, dili makahilapot ang yawa kung kita nagasalig sa Ginoo ug naipagtuo sa Ginoo. Kay ang Ginoo iya nagibuntog ang tanan. Ang tanan wala, ang atong himuon na lang mao ang pagsunod kaniya sa iyang gibuhat nga maayo. Ang ato pong himuon nga musunod ta sa iyang mga buhat nga maayo ug dili ta maghimog di maayo, kay ang Dios kanunay nagbantay kanato, kanunay nakita kanato unsa man atong gihimo, maayo man o dili, ang Dios nakakita ni ana. Usa mga igsoon, hinaot unta nga dili kita pareho sa mga Parisiyo nga tigton. Sigon ta nga barug ta walay mina kung diha kanato sa atong kaugalingon na ay sa atong kaugalingon, di kita makapaday sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo, kay naibabag kaugalingon. Wadon to ang mga angel nga dili busy, himuong busy, bisan dili wala kapuya, ignon kapoy. Ang pagpangalagad sa Ginoo anduna gyud kalipay, kalinaw. Sa dasigon ko kamo nga mga lagad sa Dios kaniya at na gyud tinuray nga kalipay, kalipay nga di nimo matukad, dili nimo sabot nga kalipay, kay ang kalipay sa Dios walay katapusan.
nato ebanghelyo palihog